Shalom, alinoy alkol Israel, ang kalinaw manakanatog tibok Israel. Amen. Ken ano'y kulin basot dabar ni gidaymit ilabiad haymit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Unsa ang misteryo sa ngalan ni Yehoda? Ang basa aning akong ipakita magkaigsunan ni Yehoda. Sa ngalan ni Yehoda, mga igsoon, imong makita ang upat ka litra sa ngalan sa Elohim nga Yud-Hi-Waw-Hi. Moning mga itom Yud-Hi, Vav-Hi. Sa ato pa mga kaigsunan, ang napuno diha nga litra mao ang litra nga dalit mga igsoon. Mo na yung dalit mo'y napuno kini. Mo'y napuno ana nga litra. Ang dalit sa Binisaya pultahan o door mga igsoon sa English. Sa ato pa, ang dalit diha sa ngalan ni Yehoda nagrepresentar sa pultahan. Og kinsa ang pultahan? Sa Juan 17, miingon si Adonai Yeshua, bosa miingon si Yeshua pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan. So ako ang dalit sa mga karnero. Sa 9, ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas. Sa ato pa, ang dalit dire sa Yehoda nagrepresentar kang Adonai Yeshua. Kay si Yeshua mao ang dalit o pultahan mga igsoon. Mao di ay nga si Adonai Yeshua miingon nga ang kaluwasan ila sa mga Hudyo o ila sa Yehoda o gikan sa mga Hudyo o gikan sa Yehoda. Muni ang giingon sa Juan 4:22. Tungod kay si Adonai Yeshua gikan man sa banay ni Yehoda mga igsoon, og si Yeshua mao usab ang pultahan sa kaluwasan. Sa ato pa siya ang dalit diha sa ngalan ni Yehoda, siya ang dalit. Si Adonai Yeshua mao ni ang dalit mga igsoon, nagrepresentar na kang Adonai Yeshua. So siya ang dalit, siya ang nagdala sa kaluwasan. Mao nga siya miingon nga ang kaluwasan gikan sa mga Yehudim o gikan sa mga Hudyo o gikan sa banay nga Yehoda. Sa ato pa mga kaigsunan, ang dalit diha sa Yehoda tataw nga mao ang atong Adonai Yeshua, kay siya man miangkon nga siya mao ang pultahan. Nagpasabot usab kini nga siya gikan sa banay ni Yehoda ug labaw sa tanan siya gikan sa Yud-Hi-Vav-Hi. Mo na siya mga kaigsunan. Mo na ang misteryo sa ngalan nga Yehoda. Dalaygo na nga Adonai. Kini ang inyong ubos nga alagad sa Adonai, Matef Gedeon Silva. Magaingon kaninyo nga bulaan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman nini hangtod sa sunod nga higayon mga kaigsunan. I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Israel ka ay mabuhi ang katauhan sa Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Baruch Hashem, dalaygon ang naganis sa ngalan sa Adonai, Baruch Haba Bishem Adonai. Amen.